Okay? That's better. Oo, yun. Para makakaon sa Miglasal ba? Mao. Ha? Ano bitaw? Sino yung Dugay-dugay nang makakaon. Klaro na kayo, nga sila di si Inday ug si Susan, nakahibaw di ay, nga si Permin ug si Gaspar, doon na po'y tinguha sa pagpuno sa tubig sa lapirong. Oo, di ay. Sama sab sila na do, nga nangandoy sila, nga makaangkon sab ni Inday ug ni Susan. Magtagsasab sila. Unya, makahimo ko na sila. Doon na sila abilidad pareha nato. Mga engineer sila. Mo na nalibgan sa kong odo. Nganong misalig sab sila sa day Susan ug si Inday, anang mga tawhana. Misalig day sab sila. Misalig sa tingay sila. Kaya nganong nasuko man no si Mr. Nere. Naon sa biyasat sila oy. Mutuo sila. Nga kana sila si Permin ug si Gaspar. Makahimo sa pagpuno sa tubig sa lapirong. Ato ginin susihon do. Tingali baya ug do na sab sila paagi sa pagpuno sa tubig sa lapirong. Unsa man sa kuno pagiha? Be, Ato ning imbestigahan og maayo. mamalik tala Mr. Nere. Adto ta magpakisayod sa iyang mga anak. Kay mao man kanay nakahibaw sa mga kalihukan nila Permin ug ni Gaspar. Ayo. Eh, pastor. Unsa may ato? Kining na storya ron. Papa. Karong hapon ni aguro to. Unsa may tuyo ta? Wa agor kining ako lang ba nga mahangyo ko niya nga pagpatabang ko sa akong problema ba. Unsa man ang problema ha, pastor? Kuan day kining mga sawa lang siya kuan eh. Puslaman, musod lang ko ning kaminyoon. Magminyo ka? Ay oo lagi. Kaya din ako kanto soy. Nga wa ko masampit sa akong pagpuyo. Hay paitang ginabuya. Unya, pastor. Magminyo ka nga. Ni mahal na ra bang bugas karon? Sa may nahalang bugas bang mamahal? Kaon ko kumati kahoy, parisag daw-daw. Buhi sa tao. Pero, unsa man nimo si Turyo? Unsa may katabang ni Turyo ana imong problema? Abi ni mo purikit. Si Torrio o si Rika, suod mo kayo ni. Siya kong pasultiro itong Rika. Nga ako ba? Mga asawa na ko sa unsang panahon na. Maudiin na. Mauna na day. Wailain. Musalig ka atong Turyo, pastor, nga di man to ka hibaw mo speaker. Pangitaglain, oy. Ayaw to si Turyo. Huwag ko ilaing masangpit, purikit. Si Torrio na yun. Dili man lagi to in town ka ba musulti. Ay pag ikaw na lang. Ayaw ato niya. Abi ni mo purikit. Ako raw tani. Pero unsaon? Naama tong kagwang gako. Mamoy mo babagayon. Kaya nakariba lagi mi. Saan may mo ito mi? Ano ba kadaghan man ninyong nag-ilog ni Drika nga kaito man in town ato? Uy, purikit. May manang itom kay dili makitang magabi eh. Ikaduwasan. Tamis kig pahiyong si Drika. Murag Kindi Factory. Bi, suwayo lang kuno pangitaglain, pastor. Ayaw lang to si Turyo. May bagsalig mong kung day purikit. Ano musalig ka man niya? Musalig na kung Torrio kay may kimutabi. May mutabi gud taon nga dali man kita musapit ang dila. Oh, pastor. Oh, ni amang gud ka. Oh, bitaw engineer. Nangita tos prank nimo. Oh, nangita na ko sa turne. Oh. Ni amang gud may problema nga among sulbaron
Unang gipangita kaniya status turyo. Gapulos na mo problema. Kanisab si pastor, doon na siya problema. Nga gusto unta niyang patabangan ni Turyo. Doon na sa kay problema, pastor. Oh, engineer ay. Dako kini problema ha. Gilago kini problema ha. Bot lang. Nay maayo ay. Ikaw, ako, og si Engineer Frank, og ingon Mastoryo, magtapok tang upat kay atong hisgutan ang imong problema og ang among problema. Ang may ani engineer nga patambag ng dir tatay. Ako lagad at sitwasyon. Kailan naman pa? Kinigadaki nila Pilmino Gaspar. Sila pasalig, sila puno la pilong. Wala sila magpinuang pa, eh. Tinudanay ng ila. Unsaon nila puno tubig la pilong. Wa sila laminta. Dili sila engineer. Wa sila kwalta. Unsaon nila puno, be? Wata mahibaw. Kung unsaon nila, papa. Basta, ila lang kunong paningkamutan. Kanda, binuang. Halon hadlok sila engineer Plank o engineer Pahak. Pa, dili mo na binuang ilang Fermin. Tinuod man na. Kaon lang. Dili pito sila angin mo balaka pa. Nakapapor sila kung buto na naon. Dili sab katuhuan nga mabuhat nila ni Fermin ang pagpapuno sa tubig sa lapirong. So, padayon na sila sa ilang gibuhat. Dili lang sila magtagad sa gibuhat nila ni Fermin. Ako pangutana, ha? Ngano man interesado man Gaspal o Pilmin nga puno tubig la pilong. Gusto sa silang asawa sa inyo, ha? Aw, wata mahibaw sa ilang tuyo pa. Tingali og gusto na sab sila nga mobalik ang kalinaw sa Mount Kipit. Bitaw tingali pa. Kamu suti sa kanila, ha? Wala in puno tubig la pilong. Sila engineer Plank o engineer Pahakra, ha? Bahala na sila pa, uy. Ang importante, nga matuman ang imong gidanggo. Nga mahibalik ang maayong talanahon sa lapirong. Atong klaruhon. Titingalig. Mahago lang daw niya. Di na tumangkos in deklarita si Susan. Mao na itong sintuduhon. Puslan man nga mga ta sila Mr. Neri, ato siyang istoryahan nga pamalito na natong mga tubo ug ang uban pang mga materialis. Sige. Ay maayo ay. Magsabot ang maayo ha, magsabot ang daan. Una tamong adto didto. Unsa man? Kung musugot si Mr. Neri nga pamalito na natong mga materialis, kinsa may moadto sa Japan? Ikaw o ako? Bisag ako. Kay suhito man ko sa mga establishmento dito, sa mga pabrika og tubo, sa kanang mga materyales nga mga pundido. Ako na limad to. Nabi no, mga adto na ta. Unsa man na? Ayo pagsaba nga nasa ko'y pagtinguha ni Drika. Aw di ay. Ayo pagsaba nila ni Pastor ug ni Arnold. Di bitaw ko tabian. Mag-teamwork ta. Kay pabor man ka, kay gidawat man ka ni Mr. Neri. Nakatrabaho na ka. Salamat kay Toryo ha. Kung wala pa ka, di jud ko magkatrabaho. Basta ako dan. Di gyud ka masipiat. Basta mag-teamwork lang ta. Okay lang na. Pero ang labing maayo, naunta ko'y ihangyo ni Mr. Neri. Unsa man? Mo-advance ako kwarta para akong ipadaan sa mga asawa ba. Ngadto sa Sikihor.
Pila imong kinahanglan? Bisag 300 lang gud. Kay sa pagikan ako, 15 pesos ito akong gibilid ni Bibs, nga akong asawa. Nyara ha, murag. Di tingling maayo kung mangusol ka dayon ni Mr. Neri. Unsaon nga? Nautdan man ko. Sabi gamitan sa inyo kwarta. Nautdan man ko. Sabi gamitan sa inyo kwarta. Ang ako na yung pagkaon, pamliti pa unya, ug ako sa taong nga ipadas kong asawa. Mahitungod sa pagkaon nimo, adto una ta sa akong uyuan. Uyuan nimo? Unya, dito istrikto? Basing kasukan ta. Ako na mahibaw. Kauwaw ka na to, ana. Karo baga mo, kabaga ni Bugnaw. Ako na mahibaw lagi. Unya, ang ipadana ko sa akong asawa, ni Bibs. Testingan lang na to ang yusti apurikit. Bayli lang unya kung masiluhan ka na. Oo, ay! Nga kundi, nautang man na. Amo na nasorbi ang tanan, Mr. Neri. Kung nakita na namo ang akong agos dito sa luway. Kung sa akong banabana, kumahapon na namo tanang tubig, paingon sa lapirong, hayan mo awas tungod sa kadaghan. Maayo, maayo. Ako di pa yan balita. Pero naglagot lang mi, Mr. Neri. Ining balita nga way hinungdan. Tinuod na, Mr. Neri. Dili mi mo tuong makahimo sila. Pero makalagot lang kayo. Kasi sila si Inday ug si Susan, tuwa daping nila. Kunya, may sister pa yun nga makahimo ko no sila. Ayaw ka mo to, anak tinuang. Ako suti na Clarita ususan, ako lagot ana ila tinuntok. May siguro, Mr. Neri, nasutian ani mo sila. Nga di magpatakag panghambog, kay di mi mahadlo ka na. Kung tinud-anay lang ilaha, Mr. Neri, musulti ta sila o kung saon nila. Di kay sultira ilang ipadungog. Ako tambag sa inyo, ano? Ayaw ka mo to, anak tinunto. Ha? Ako kibaho, anak, nga kana binuang. Kuan masad dun, Mr. Neri, malain magudda. Nga adto mo laban si Inday Clarita o si Susan. Tinuod na. Kaya nagtrabaho na gud mi. Ug ang among tumong, mao man ang pagpangasawa sa imong mga anak. Unya, ato na nung sila labs doon. Ayaw ka mo patintal anay lang hampok, ha? Ako badlong Clarita ususan. Mungutahan na lang ko, Mr. Neri. Aron kini na tumaklaro ang tanan. Unsam ka na, Plang? Ha? Pananglit, Mr. Neri. Pananglit lang. Kung kana sila si Permin o si Gaspar, makahimo sad sila pagpuno sa tubig sa lapirong. Unsa man? Imo ba sad ihatag sila si Inday Clarita o si Susan? Ako kondisyon man. Kung kisa katutaw puno tubig lapilong, ako hatag tutan o Clarita. Gusto masad si Mr. Neri do. Kaya mao may iyang saad. Ako hatag Susan o Clarita. Kinsa katutaw punog tubig lapilong. Tuon na minimum, Mr. Neri. Kining karon. Lain sa natong hisgutan. Mamalit na mig mga materyales. Sama sa tubo o uban pang kinanglanon. Nga among magamit dito sa luway o dito pod sa lusaran. Okay, okay. Kamusuti sa ako, kung pila ako bayad. Ako'y mamalit sa mga materyales. Tulo ka dagkong buhatan sa mga tubo nga atong ikinahanglan. Unahon ako ang Yokoto Steel Corporation. Dayon,
sa Mikata Toko Steel Company. Maokin ni sila ang mga dagkong buhatan sa mga putaw ug tubo. O sige, sige. Mularga din ko ugma. Aron maka-order din ko sa tanan natong mga materyales nga gikinahanglan. Ako hatag sa pliti. Ika lang tawag sa ako kung pila ako bayad sa mga tubo. Mauna, Mr. Neri. Ikaw Puloy, di ka uban? Ay, dinilang ko, Mr. Nere. Kaya akong sungkoon, ang mga tag-iyas, mga yuta, na maagian sa atong mga tubo. Atong pamalito ng ilang mga yuta. Para malugnan rin atong mga tubo. Okay, ikay balo Puloy, ikay balo ha. Kung pila baylanan, ako hatag dayon, ha? Basta andam lang papilis pala filma tag-iya sa mga yuta. May buntag, ma'am. Sagoy ma'am, nga dili mo ko maestra. Na si Tiyo, nagmitoyo ni mo ning duha. Wala ra ba? Tiya, si Daniel Tungan, taga Sikihor. Di ay. Pobre ang tao ni sa tiya. Nangita sa trabaho diri. Yang asawa na bago pa nanganak, manggay gidawat sa ni Mr. Neri. Magsugo tingali ni siya sa Lunes. Maayo noon. Doon na lagi ni si problema karon tiya. Asa may problema? Wala lagi siya kasak-an ron. Wala muhangyo kon duhang tiyo ninyo nga ari usa sa diri. Wa si kwarta ka gasto-gasto. O mga kaon na siya ron. Di man siguro musumbot. Sugot ka tiya. Si Tiyo ra nimo yung sultiana eh. Pero ikaw, sugot ka. Wa di kay parinti din he. Wag yun. Pero akong asawa, naay parinti din eh. Na magpuyo sa tabuan. Anong di man ka dito? Wa lang ko. Kay, wa mo sila makagusto na ko. Gisaway mga ko nila nga, ako gi pamana ni Babes. Wa ka nila magusto eh. Wa lagi. Na may gustong mga asawa ni Babes, nga abogado. Nya, ako may nagustuhan ni Babes. Maong naglagot sila. Ano wala man ka na gusto eh. Bati man kunukog naong day. Nangita di sila gwapo. Mao lagi. Anong nakagusto mo sa imong asawa nimo? Unsaon sa amo god. Dindot kay kog tingog. Kuha man ako ng style ni Elvis Presley ug Nat King Cole. Di ay ba? Katulog ko kun kadaog sa amo. Tinada tiya. Nindot sa tingog. Na, karon na lang igabot ni Tiyo nimo. Kamo na lang istorya niya. What I can do for you that you cannot do for me. Doon kay show na ko ato ni. Wala. Wa bitaw. Doon na lang tayo importante yung pag-isultihan. Mhm. Karong si Manaha, mugikan ako, aron sa pagpamalit sa mga materyales nga among gamiton sa among project ni Engineer Pahak. Okay, wa man ko din ikay akong tugyanan sa pag-uban-uban ni Puloy. Aron sa pagtrabaho sa among project. No problem ato ni. Be. Samla ni. Shoot. Ika mo'y pagsilbing ako. What? Yung ito si... Ikaw? May mo ako? Na ako? May mo si ikaw? God! May ito ni. Nga, nagkunuhuna ka niya na. Para sa malipay ko ba? Nga, doon nila kay pagsalig ni Pastor Tagoy. Ngayon mo sulugon nga guwapo. Di ba? Natural. Mao bitong giantos tikaw. Bisag suberbiyo ka usahay. Kay mapahimaslan magyapon tikaw. Di mo ko sa Bervio, attorney. Supervisor noon. Og tungod kay dugay naman kas ako mga kamot pastor, hatagan tiya ganti. Ganti, attorney! Hindi mo ito rin ka na ito ikapabinyo na ko! Ay, pala rin. Hindi ko na. Mabitaw.
Sa mo ka. Excited rin ka. Ang mga bitay sulti nila. Mao sa na akong karona. Igo sad mi mahuman mi sa akong project pastor ni Engineer Pahak. Gastuhan ti ka sa imong kasal. Tinuod ka to ni. Tinuod ka. Sama to ni. Di na ko tinud-unon imong gi. Wag. Si, ako'y mo gasto niya sa imong kasal. Muna giyansa ko sa tumang kalipay. Ano yung gisulti, attorney? Unsa naman mo Drika, nagkasinabot na mo. Happy ta kita, attorney. Pero ang nagkadaot lang, gilawgaw ko ni akong karibal. Kinsa? Katong kaganag Arnold, nga ang ilong katuwad. Di na problema, pastor. Ayaw ka balaka. Kay sigurado naman jud makasal mi ni Clarita. Di naman jud kapugngan. Tanyagan ta na si Arnold. Hatagan na itong 50,000. Basta, mogawa siya dito ilang Mr. Neri. O biyaan niya si Drika. Nanduta, attorney, oy. Di ba siya na? Nga doon na sa 50,000? At tuwas Arnold. Sulti siyang daan. Ingna siya, kung sugot siya. Hatagan ko siya daan. Naana ang armas nga palit ni Papa. O ato tong ihatag sa mga tao nga mga tunga-tunga. Oh, mas may pinuod. Pero Inday, unsaon man nato nga si Papa dili mahibaw nga ipadana to ang armas dito. Hindi na to siya sultian kung unsang adlaw nga manggikan sila si Fermin. Hindi namutana ka to. Nanguta na siya nimo? Wala di. Pero akong giingnan nga wala pa'y adlaw nga gitakda sila sa Fermin. Mas lamig maayo. Aron dili sila mainitan. O dili sila kinahanglan nga musuod sa langop kundi pa mo sila kang adlaw. Bitaw. Ugma, sa di pa mo adto si Fermin sa iyang trabaho. Pariaw na siya diri. Aron makita ka na ni Fermin ka ng mga armas nga gipamalit ni Papa. Unya, Chi, si Fermin, nana siya napilian nga mga lalaki nga mukuyo niya. Wa pa. Kay iya magyang siguroon nga musunod na siyang mga mando. Kay di man siya gusto nga masabwag ang mga balita may tungod ang sungkod. Bitaw, kinahanglan gid na nga matnguna. Mas maayo bitaw. O ayaw sab siya patug-an na kung unsang adlaw sila mga to sa langop. Awa na problema, makaon makakabisag unsa. Uy! Mukaon may ko ng manok nga kinamunggayan. Ang inasal dan, di ka mukaon. Mukaon ko kinasal pero kubal lang. Di ko asyuso sir oy. Kung magluto mo manok kamunggayan, di man ko mukaon sa manok, ang utan na ni ako. Oy, sagdi lang na, bisag mo kaon pa kag unod, basta mutabang lang ka sa mga gimbuhaton dire. Uy! Mutabang hinuon ni siya tiya. Unya, kanus alang ka magsugod silang trabaho nga to sila Mr. Neri. Sa Lunes tingali sir. Padtuon pa man ni siya ugma tiyo. Sa buhatan sa balot ni Mr. Neri. Aw di ay. Unya, kanus aman to nimo dado ni mga asawa din eh. Pagkadawat na ko sa unang sweldo, ako na yung padadaan og kwarta si Bibs para makaapas na ko dire. Unya tiyo, mangabang lang sa sila sa kapuyan niya diri. Nala, Turyo. Ikalay pahimutang ani niya. Unya, mahimo sa gadto nimo pagkatulga to pa di dyan eh. Kinsa mang Jani sir? Ang among iro nga kagiron. Sige dan. Ay kabla ka dan, ako'y pahimuta mo dito. Basta yung sa ilawom sa abuhan. Okay na magkaka. Nasturyo dia.
Wala, to kailan Mr. Neri ay, nasto siya gikuyugan ng iyang amigo taga Sukiho, nangita mo tong trabaho. Tuwa ba lagi silang Mr. Neri si Toryo? Oh, nga naman anta. Sa mga ganinda na to siya? Murag niabot na siguro to sila dito. Kay taod-taod naman to silang ligikan. Tepa, ako apason. Excuse na. Oh, sige. Ay, naibisita si Papa. Oh, paglingkod mo. Pabutan niya si Papa kay mo. Ano na to karon? Ikay nang-apply og trabaho? Oo, ma'am. Gidawat na siya ni Sir, ma'am. O gisaaran siya nga pabalikon karon aron tagal instruction. Hi, may inyo. Sikihor, ma'am. Unya, kamao ka mo drive. Nangita ra ba to si Papa o driver? Kuan, kamao man ko, ma'am, pero sa bisikleta lang. Maura na. Sa sakinan di ay. Sa auto, sa truck di karga. Di ko kay bao, ma'am. Jenny? Kanang kutawi sila kape ha. Kape mo, di ba? Si Kwate ako, day. Kape ra. Wala ito paano din. Itong dagko ba na may pasa sa sud. Tuwa man, pero manangit unat na ni ma'am. Dili di may mo. Lain magud kung kapira, way Paris. Aw kung gusto ka, kano na lang. Tuwa may baon na mo nga give fried rice. Oh, ayo lang ana day. Aw, bahala mo. Moto. Si Jenny kauban ni Pirika diri. Mao dito. Tulong niya ang nakariban. Adto kang Rika nga kaito ba to? Ito nga di pagkita sa ngipon ra. Oo, nabitaw. Yates ha? Kana man kayang kuyog nga dukirok sipat. Dili tinggal istoryo eh. Unsay dili? Nanguyab mo na siyang diri ka? Unsa na mo yung ka? Oo, lagi. Wow, oy! Ako na si Pastor mo inanguyab. Imo jud kong konhon. Tuwa man gayang picture ni diri ka? Ilang duwang Arnold? Unsa ilang dong anon? Ang ako di ay. Wala ko kita sa imo. Ilar tong duhang Arnold. Retratong Toryo? Oo, lagi. Oy, Jenny, tingaling na sayop ka, oy! Ako si Arnold, may kondisyon! Uy, ito yung Toryo! Ang retrato doon di ka, ang ako o kang Arnold! Di ko buta. Kang Arnold o kang Toryo ra to.